Okay, time na. Unang pangutanan ako igsoon. Suma sa tima, pamatud-an nga ang Jerusalem Church of God 7 Days Sanctified founded by Jesus Christ. Pangutanan ako, kini bang tima nimo karon mao ba ni ang simbahan nga imong gisakupan karon o dili? Yes, mauna ang iglesia nga akong gipasakupan. Nga gipasabot na nako diha nga ang tinupod ni Kristo basahon dayon sabton sumala sa mga bersikulo nga akong gihatag iglesia sa Dios. Next question. Okay, salamat kayo. Kay imo man gidawat nga mao ni imong gisakupan. Sumala sa Security Exchange Commission nga naa nako karon. Okay. Naka-base sa inyuhang headquarters sa Pagadian City. Nga diin gipanguluhan ni Elder Liberato G. Potensiano Carinyo nga mo'y unang nagdaan niini. Niatong tuig 1938. Nya mao man ning simbahan nga imong gidawat. Imo ba ning dawaton karon nga mao gyud ni ang pagsugod nga gipanguluhan ni Potensiano Carinyo didto sa Pagadian City? Imong dawaton or dili? Dili na ko dawaton nga maunay pagsugod. Ay, una dili siya makatukod diha. Di siya Objection, makasugod objection, diha. Mr. Wala na Moderator. una. Objection, Counter Mr. objection to Moderator. ha. Objection. Time sa. Moderator's time. Palihok. Bro. Time sa time. Kung sa objection ni mo, Objection. Iyan naman yung gidawat pag una. Ingon siya, mauni yung simbahan niya yung gidawat. Karon sa giduha, akong gisigundahan. Ingon man siya nga mauni. Gani simbahan nga Jerusalem Church of God 7 Days Sanctified. Yan ang gidawat. Karon, sa diyang ihatag ko nga ang una ding magtutukod niini si Potensiano Carinyo dito sa Pagadian City. Etong 1938 karon wa na po niya dawata. May tinuran ni katong imong gidawat or karon nga wa nimo dawata. Okay. Dili na ko nadawaton kay wa may mabasa ang gitukod. Kundi giparehistro lang na dito kay base sa Roma 3:17 kinahanglan nga magpasakop ta sa panggobyerno. Kay kung di magpasakop sa panggobyerno, dakpon ka. Mao nay klaro diha. Kung dili natukod na ng daan, imo lang dugang-dugangan. Karon, sunod pangutana. Diha naman kaniya, matod pa nimo mao gini ang simbahan nga imong gisakupan. Akong pangutana, ang iya sa Dios ubanan ba kada adlaw or dili? Objection, Mr. Moderator, wa man tay mga ubanan ba kada adlaw. Objection, Mr. Moderator. okay. Ako'y nakauna. Counter, objection dyan. Na-counter ko, counter ko. Sige. Objection ko, kay naabot naman siya dito, ubanan ba sa Diyos? Wala man tayo mga ubanan sa Diyos. Ako lang ipamatuod nga ang pangalan sa iglesyang tinuko ni Kristo, iglesia sa Diyos. Okay. Mabalik ta sa tema. Ang atong tema, nag-ingon rin nga pamatud-an nga ang Jerusalem Church of God 70 Sanctified founded by Jesus Christ. Oh, wala yung Di counter ako, Mr. Moderator. Iya naman gidawat nga nagimoteng gipremisa nako Jerusalem Church of God. Iya man ang gidawat nga mao ni ang iyang gisakupan, 7 Days Sanctified. Nya, ang akong gibasi, iya ra man gipangkutlo god. No, Mateo 16:18. Nya kay akong gipangutana, mao ba ni ang simbahan nga imong gisakupan iyang giuyonan? Karon kay mao man kani, aron makita nato Mr. Moderator nga iya ginang mao ba ni gitukod ni Kristo mo na akong gipangutana. Ang iya sa Dios ubanan ba kada adlaw or dili? Okay, atong timan-an nga doon na tayo rules nga gimo. Atong niya sa ikapat nga bahin nag-ingon rin nga pangutana nga gawa sa tema adunay katungod nga dili mo dawat ang atong Yes. atbang. Okay. Di ba? Inyo man yung gipirmahan. So, Sige, granted Mr. Moderator. Okay, Di man siya katubag. Ang iya pong objection kay ang pangutana wala napil sa tema. So dunay katungod siya nga mo deny. Okay ba? Yes. Okay, so palihog pag usab sa imong pangutana iksong Sunod pangutana. Sunod ang pangutana mao ni. Kini bang imong tema nga Jerusalem Church of God founded by Jesus Christ? Nya sa una na pangutana, mao ni imong simbahan nga gisakupan. Nya matod sa Security Exchange Commission natungkol ni didto gyud panahon ni gikan ni Andrew Daker atong tuig 1931. Karon pangutana,
Pag 1930, asa mamuha ng dapita? Wala gyapon sa tema. Objection, Mr. Moderator, haon sa tema. Wala man tayo Objection, Mr. connection. Wala Moderator. tayo, wala di Objection, Mr. Nag-object ko. Moderator's time. So, So, kila sima. unsay objection nimo? Okay.